Unsay pinakagamay na kwarta nga gihatag sa inyo kadong nangaroling mo? Giunsa nimo og handle lang ka ulit? Dili na nimo mausab unsay nahitabo sa past. Pero pwede kay nimo ma-change ang meaning. Yes? Kasi familiar sa Book of Exodus, ang mga Israelites kay naka-escape na gikan sa Egypt. Paikyas na ka, pa-move on na ka, then boom. Dili ka maka-move on kay naaga po yung nakaharang body of water. Unsa to problema ang Body of water. yeah. Nay nag-atang sa imo to move on. So guess what? Unsa na tabo next gali? Di ba gitunga ni Moses, gitunga ni Lord sa Ginoo through kay Moses kada ocean, di ba? It doesn't end there. Naga po naglakag sila, di ba? Yes. Di ba? So, here's the thing. Kaka-escape na sila, gilakag sila. Imagine ninyo, the very hindrance, the very thing na naghadlang sila, which is ang tubig na maka-escape, is the same thing na nag-save sila. Ang tubig, kaya nag-close na. And nakalahos din ang mga Israelite, mga Egyptian kaya na nalunod na sa tubig. God can always flip what happens to you. So, pakiingon daw ba, God can flip it. So, God will flip it. Iyan ang balyon. Kung unsa tong nahitabo sa imo nga rejection, failure sa una, God can even use it for your advantage.